mal. Ito, di ba ako pwede mo sa akin. Dak pa. Dak. Sud. Yata wala kukuk. Good old days. Mana satu na? Mencahan. Saan? Ah. Ah, nasa ko? Oh. Mabante ba ko? Kana? Hold on. Dahil siya pang palibang bay. Gatas. Radaot ni gatas. Gatas na or tea? Green tea. Inom kayo. Kirim dal. Nang sa usawa i-surprise na mo si mom. Yes, ito ba sabi? Smile. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you! Yeah! Wala kayo naman siya. Oh, tulog ka ba? Namgay ka ma? Ang gura
damura. Tulog na balik. Kaya sa mga last year. Bagbaro din. Huli na po tayo. Uy. Oh, kachutra mo. Pero alas 5 mo flight. Atik. Lagi nariramid rin kay birthday ni ma'am. Sige, balik din sa Ay, birthday pa yung ate. Nga, ako trami kanina buntag. Baka pa ito Birthday, yung ma. balon. Ay, bugo. Ya, uli na po tayo. Wala kayo lamat siya niya. Uy, loy, Ala. hindi mo bata sa Ay, matcha. Uy. Baboy ba kayo? Bukat na bigyan na. Ate mo ni mo Jollibee. Bukat. Si Macho kayo mo si Macho. Ay no. Baboy na lagi kayo. Pakan ni ka na. Sa mo oras na abot. Pag Domingo rin inabot eh. Ang uli na lagi meron hapon. Wala ka hapon yun. Sa buntag yun. Kabu. Kabatin yung batasan. Bye. Nawadyo ka. Uy, si Macho. Oo, sila. Ano machung? Uy, nangurag pag yun siya. Uy. Hindi ka naman familiar siya ba? Uy, gano mo ka? Uy. Nalimutan na. Dili na ako ni Mulan. Ay, Ulo. Sure din. Pakan ni ka na. na-injection na ba na? Okay na siya. Uy, okay bro. Sure mo. Kasabot. Haleya, haleya. Abot. Meron lang. Dili, uy. Amoy siguro. This is my brother, Zayn. Yeah. Look at him. Ay, sige na mo. Maganda mo. So native. This is my dog, Matcha. Ayaw man. Ayaw sa iyo. Ayaw sa iyo. Ayaw. Wala na rin siya. Ha? Ano man na? Wala ka kaila. Uy, nagkailan na siya na ako yun. Kailan na siya eh. Ilan na siya, ilan na gikuan. Luod gud siya. Grabe siya kaluuran. Kuan. Ako lagi mong labi. Yana lang. Kanang murag emotion kuanon ba? Ano man na, be? Natcha. Hulong mo, no, Susan. Ay. Be, ayaw na na, be. Parang rin ron. Babe, dali ragot, be. Si kuya yung gitawagan. Unya na, be. Ano sagot? Ako explain nimo. Ay, okay. Sige. Explain na ako nimo. Inya na kay wala pa may nakabalo. Surprise. Surprise man eh. Ha? First sa Abi na kamo. po yung surprise. First sa kamo nya pag-auman later na sila. Okay? Maybe tomorrow. Okay? Basta sa imo cake. Babe, luod na balik, be. Luod to eh. Kuan ni sa ba? Hindi ko mga ah. Nagtuon ko ba sa bagay sa chat? Lagot kong sikon. Dugay kay ka mo reply. Kamera. Yeah. Wala kill na. Ayaw na ayot kay mas mat. Saba lagi. Si ano mo? Ibatan. Ana lang ako ana. Dagko Simuta sa siya. Babe, matcha. Mama, Matcha. ako yan. Good girl baya ka ha. Kasi ayaw ka na. Promise. Go nga Mama, ba, bebe, yung busugan ni gabi ka. Maapo yan, Kaon wag klaro, be. Magaling na disclaimer ka na, di mag-post na Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Blow, babe, blow, tabi. Blow. Ikaw, blow. Ano? Gina. Happy birthday. Blow. Dali. Na. Pusing niya. Be, dali. Kami duha matcha, be. Tukuan na niya. No? Putay bukas sa baboy. Blow, tabi. Muto pulang pag yung kaayo. Sige, blow. Paspas pa na siya. Blow sa ta. Nawa na picture. Yay! Kabalik ko sa mama ko.